Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Ashby. So I'm with Mau Padran and si Greta. Oh, diba? Kaila ko diya. Karoon kami nag-ila. So, hi! Best friend! Best friend na ta ha? Best friend na mi. Ito na akong outfit mo. Sandala, pak. Magmukbang ta? Oh, pwede ra. So it's called a mukbang. Sarini. Sa ribs. Saan siya ribs ha? Ribs ha. Kana to tanan, ma'am? Kana to tanan? Oh my God, what Mau can do? Dagang kitao, no? Murag lami jud kay lang sudan kay dagang kitao. Pero di man anli lang sudan, ang rice lang pero laban ra. Dagang kitao, so murag lami jud kayo siya. OMG. Dagang kitao, no? Murag lami jud siya. Murag lami jud siya. Wow. So, naanamidan ni sa ribs, ha? Rib shack? Rib shack di ay. So, mukbang na ni. Okay, picture sa me. Abi ni mo go well ni? Ate, picture niya, ate. Ika malaki na, ate. Si Mau kay wa kailaan ni. Bustos kay ka. Iyan mi guys kanang after kaon dapat picturean sa daan. Kasi after kaon. Ay after kaon sa day. Before mo kaon. Picturean sa daan. Sila ginaduha. Dapat na polo, ka-rice ang akong mahurot. Actually, dahil children's party. Ay, birthday guys! Wow! Birthday. Dahil birthday niya ba? Ako wala, yatay. Wow! Birthday niya ba? Puta ina ko wala. Kuya, kanon. Kuya, rice! Kuya, rice! Duwa ka buka ko ah. Duwa, oy, sa mana siya. Thank you very much. Chico, masig duwa na kayo, daway kaon. Thank you. Yes. Kuya Rice! Again! Hoy, ang bagal mo naman! Alam mo eh!
Ako baby hair. Minus 1. Akong baby hair. Oh. Duha. Ikaw pila na like alim. Nakuha na ka ng sila na may birthday, di ba? Kanang kantahan man. Kung mag 1M subscriber ko, kantahan sad ko. Ha? Dili? 1M subscriber na ako dapat magkuhan. Parehato. Balag happy birthday. Okay. So, yung yung Na-pressure siya nimo pagkatag mo yan. Naulo na sa nimo may kag. Shag yan na niya. abaso. Kung maligo ka, di ba naka-elashes man ka, maligo, if ever nga maligo ka, kuha ang scotch tape, tanda, ligo, day ka. Kami lang kung kuha ang Sprite, DDI. Hindi lang, kigalin niya mga, oh. Pangkakay ka mo. Tuloy mo na. Kung kita biya tulo nagkuha ano. Uba ni kung ninyo ha, kung madakpan ko ha. Pag nagtanaw yun si kuya. Tanata! Ha? Kadto na tauli na ta. Kaya nakadala naman tag sauce. No? No, laki na ni mo. Sayang ko yun. Tissue po. Sige na lang o, dili na lang o, kay madakpan man mo. Kuya, kung gikuha ang ingon nga ni ninyo, ang isalat sa pan. Joke lang! So, human na namig mukbang tatawag ato. So, matawag lang mukbang ato. So, kanang, musabay pa ka na ako. Musabay pa ka na ako, dili na kay palangawat, mangguntog sauce. Oh, pero okay ra. Musabay ra gyapon ka na ako. Sabay ra jud ko. Support ako ni mo ba? Amin ako dili na kamuskuan. Support sa same po. Panghugot sa sauce. Pangawat atog sauce ha. Wala mangguta ka na briefing. Pang model sa rin. You know? Wala mangguta ka na ako na briefing siya mangwa tag sauce pe. Rare biya kay to sa ato wala biting ato, di ba? Rare. Rare fine. Pwede red. No. Pero dari rami koto, dari rami taman. So, don't forget like and subscribe. No, lamat yung outfit. Nako na kayong tiyan. Nako na kayong tiyan. Pero laban yapon. Oh. Pak. Oh. Laban nagyapon. Bye-bye po.